ko ka amigo, basta kalag-kalag abdi kaayo. Ay sila numero uno nga mga to dito sa minteryo. Kandila ilang dalon dito para inong managkot kuno. Ang ila adi aing plano, ang halad sa mga tao. Sa minteryo managkot na ta, atong birahan bisag unsa, basta lapasok init pa. Ang usa ko nga amigo, naniid siya sa mga tao, kayang iyang tirada dito manguha jud og halad nga biko. Busa wala niya pakyasa, siya abdik pagyud kayo. Unya pagkuha niya og biko, galagok kay panos di ay to. Sa minteryo managkot na ta, atong birahan bisag unsa, basta lapasog init pa. Ang ikadua kong amigo, gasuroy-suroy sa minteryo, gadala-dala siya og sako, kay manguhag dino og sigarilyo. Dako ang iyang katingala, nahadlukan jud siya kaayo, kay pagsulod niya sa sako, di istoryang gihalaran sa bino. Sa minteryo managkot na ta, atong birahan bisag unsa, basta lapasog init pa. Ikatulong amigo in taon, nangita og nindot nga pansyon, kayang iya ang buhaton, pahilak-hilak ibabaw sa pansyon. Kunya ang halad iyang hikapon, kung init ginigihapon, ang busa punon og pagkaon, para silang tanan makakaon. Sa minteryo managkot na ta, atong birahan bisag unsa, basta lapasog init pa. Sa minteryo managkot na ta, atong birahan bisag unsa, basta lapasog init pa. Tara na bay, adto na tag minteryo.